Ginaing sa kadaguan sa Department of Agriculture ang mga inisyatiba pagpananom sa mga komunidad o mga panimay. Awhag nila ipatuman kiniisip panagang sa kagutom o proteksyon taliwa nining pandemya. Ang report ni Nico Sereno. Naila na din sa Sugbo ang Containerized Garden Jesus Cortez sa Barangay Kanduman, Mandaue City. Bisan sa kalimitado sa lot area, gi-maximize gyud ang espasyo niini. Containerized ang garden ug migamit sa lain-laing sudlanan aron katamnan. May mga binuhing hayop na sabsiya karon sama sa mga manok. Kaganiha, ang award-winning garden ni Cortez ang usa sa gibisita ni Department of Agriculture Secretary William Dar. Kauban niya si Governor Gwen Garcia, Mayor Jonas Cortez ug ubang opisyales. Nahinangup si Dar sa inisyatibo pagpananum taliwa sa pandemya. Laing gibisita sa mga opisyales ang garden sa Barangay Subang Dako. Nangunay si Dar sa pagpamupo sa uban nga mga utanon nga dili lang pangkonsumo, gibaligya usab sa mga residente. Gidasig niya ang mga tao musagop sa plant kay dili kabintahaan ang benepisyo niini labi na ning panahon sa pandemya. Para mas malabanan po natin itong global health pandemic called COVID-19 ay dapat mayroon tayong sapat na pagkain at hindi lang sapat, nutritious food. Nagamit ang organic fertilizer. Nakasulbat sa mga containers na atong gigamit pagpananum. No, instead of throwing it, i-recycle na to ang mga plastic. Gihangup sa syudad nga bisan highly urbanized ang Mandaue, daghan gihapon ang misagop sa gardening. Hindi lang tayo food secure at hindi lang tayo mas healthy, meron pa rin pagkakitaan. Kasi dito sa pandemya, ang daming nalugi. Karong hapon gihimo ang formal nga pag-ila sa mga midaog sa provincial competition nga sugbusog o sugbuanong busog, luwas ug himsog. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.